Unsa may nahitabo sa gitawag og Huwebes Santo? Unsa man ang mga butang nga nakapahimong importante sa ato aning maong gitawag og adlaw. Kining atong pagtuong Katolika manggod nagsaulog manggod ani tungod sa hinungdan nga atong gihandom ang pag-antos og kamatayon pagkabanhaw sa tuang Ginoong Jesucristo, and at the same time mao magud ni ang paghandom sab nato sa tawag ining kaluwasan nga ato ang naangkon isip mga anak sa Dios, and at the same time isip mga gihigugma sa Ginoong Dios. Kay karon nga panahon atong gisubli paghandom ang kaluoy ug gugma sa Dios dinhi nato, ug tungod niini iyang gipadala ang iyahang bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo, and at the same time pinaagi niya ang pagpadala na sayod kita nga kamatayon ang iyahang katuyuan. Mamatay siya aron kita malukat ni ining maong gitawag og kasalanan. So karong gitawag og adlaw nga Huwebes, or sa ato ang terminong Katoliko gitawag siya Huwebes Santo. Katawag biya ko aning mga amigo nato nga mga dili Katoliko kay patiban naman kanang word nga Huwebes Santo pangitaon pas Biblia. Ang problema ng mga tawhana kay bisan pagkapila nato tagaag nakasulat di magyapon na sila tawag ining mutuo. Pero kita mga Katoliko di maguti pareha na nila nga gusto lang letra por letra. Kay ang pagtuo nga gitukod ni Kristo, gibilin ni Kristo sa iyang Santa Iglesia, gibilin ni Kristo sa iyang gitawag simbahan, dili man sula eskriptura. So mao na nga nganong naantay gitawag og Huwebes Santo tungod sa hinungdan nga ato ang gitake or ato ang tawag ining nagsilbi ato ang gitagaan og dakong importansya kining maong mga adlaw isip usa ka paghandom og pagduyog sa tuong Ginoong Jesucristo nga inay kita ang mag-antos dito sa krus, kita ang mahitabo nga tawag ining silutan unta sa silot kamatayon apan giako kana sa tuang Ginoong Jesucristo. Tanawa ra gud ng mga minahal ko sa kinabuhi, di ba? Kung makita nato nga nagtinga na kanang mga adlaw ikuan gyud na tawag kani importante na sa usa ka gitawag og pamilya. So mao pusab ni ang ato ang gitawag og pagtuo. So ang matagutlo or ang matagutlo matag panahon before namatay ang atong Ginoong Jesucristo, importante ka na alang kanato. Nga naman sa hinungdan nga sumala pa ni San Pablo, Hebrews chapter 13 verse 7 nga hinumdumin ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagwali, tawag ina kinabuhi og namatay tungod sa pagtuo. Nga naman kay kinahanglan awaton ang ilahang pagtuo. Nya nga atong Ginoong Jesucristo dili kay simpleng pangulo, kung dili siya ang pangulo sa tanang mga pangulo, hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang mga Ginoo. So mo ni hinungdan na kitang mga Katoliko naghandom ni ining maong gitawag adlaw nga naman kay mao kini ang bisperas sa iyahang gitawag og kamatayon. Unya kini nga panahon na ay gibilin ng atong Ginoong Jesucristo nga dako nga timaan ngadto sa iyahang mga apostol. For example, kanang pagtukod niya sa Santa Eucharistia. Kay mao biya ni ang panahon nga diin gitukod ni Kristo ang maong Santos nga Eucharistia or gitawag og Santos nga misa nga mo iyang gibili nato. Itong niingon siya ba nga, do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. Nga naman tungod sa hinungdan nga pinaagi ni ana atong madawat ang iyang lawas, atong madawat ang iyang dugo, pinaagi ni anang maong sakramento nga diin iyang gitukod o gitugyan or iyang gihatag din nato aron makabaton kita grasya. Kay sumalapan niya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 52 hangtod 56, bisan kinsa nga dili mo kaon o mo inom sa iyahang gitawag og dugo, walay kinabuhi ang gitawag og walay katapusan. So man ang kinahanglan modawat niya pinaagi ni ining maong gitawag og sakramentuha. So mo na kini nga panahon mao ni ang pagtukod ni Kristo sa gitawag og Santa Eucharistia, and at the same time mao kini ang ordinasyon sa mga apostol. Isip una niyang gitawag og mga pari nga magdumala sa mga grasya na iyahang gitugyan sa iyahang gitawag og Santa Iglesia. Katong pag-ingon niya, do this in remembrance of me. St. Luke chapter 22 kung wala ko tawag ini nga masayop. So karon kining mo ang iyahang gitawag og mga pari nga mo dumala sa iyahang gitawag Iglesia tungod ni anang maong pulo nga do this in remembrance of me. Yon gihimo kini sa ibuok niyang simbahan. Ngano man kay ang paghandom sa Ginoong Jesucristo dili lamang kay sa kausa sa katuig, kung dili
based sa kinabuhi o kinaiya sa mga apostol, adlaw-adlaw nila gihandom ang ato ang Ginoong Jesucristo. Munang Acts of the Apostles chapter 2 verse 46, 45, 46. So adlaw-adlaw nilang gihandom ang Kristo pinagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. So kung ato ang tan-awon, ato ang aninawon pagsakto, kining maong adlaw mao ni ang panahon nga murag silbi na ay panamilit ang ato ang Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga apostol. Nga mo ni panahon na mo ni ang bispera sa iyahang gitawag og pag-antos nga ang hingpit ug ang perfect, ang pure nga tawag ining lamb nga i-offer dito sa Dios kay syempre ang Ginoong Dios ang iyang amahan. Hebrews chapter 10 verse 5, dili man buot nga tawag ining dili gusto o wala siya mahimuot sa mga halad nga mga mananap apan ang Dios nag-andam og lawas alang kaniya. So buti pasabot na ay dugo ug unod nga gamiton si Kristo alang sa gitawag og pag-offer ngadto sa Dios isip offering nga tawag ining pure aron matuman tong giingon ni propeta Malakias kapitulo 1 bersikulo 11 nga ang pag-offer og sakripisyo nga ihatag dito sa Dios, i-offer ngadto dito sa Dios is perfect sacrifice, pure sacrifice nga ihalad sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan gikan sa pagsubang hangtod sa gitawag og pagsalop sa adlaw. Ihal ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. So mo nang panahon na nga gitukod ni Kristo ang maong gitawag og sakramento. Ano man kay para aron mao ni ang fulfillment kumbaga sa katuyuan sa Dios nga kanunay siyang daygon, kanunay simbahon pinaagi sa pag-offer og pure and perfect sacrifice. And that pure and perfect sacrifice refer kana dito sa lawas ug dugo sa Ginoo nga gino-offer adlaw-adlaw sa gitawag og mga pari. So mo ni panahon lang atoan ang gihandom kung sa kuan pa na namilit ang atong Ginoong Jesucristo sa iyahang tawag ini mga apostol nga kining panahon na i-test ang inyong gitawag og pagtuo. Bisan gani ang mga apostol kaniadto nagkabuang sila nga naman tungod kay sama sa mga tao karon nga usay wa nay pagtuo. Murag silbi ang ato ang tawag ining panahon karon sa pagtagad ni ining moong Kwaresma nagtuo sila it is an ordinary day or holiday daw pero nasa lang unahon na is mag-rest lang sila dili usa kini ka holiday buti pasabot balaan nga adlaw ngano man kay ato ang gi-commemorate, ato ang gihandom, ato ang gi-celebrate ug miubanta sa pag-antos Ginoo nga miluwas kanato pinaagi sa iyang kamatayon pagbuhis sa iyahang kinabuhi. So mo na kitang mga Katoliko sa karon nga panahon so syempre after the tawag ining commemoration sa institution sa Santa Eucharistia after sa paghuga sa gitawag og sa tiil so maghimo kita og bisita iglesia yon. And sa naandan magbisita iglesia ta dapat not less than 7 kung naate duol sa gitawag og mga tawag ining lain-lain nga mga simbahan not less than 7 every tawag ining every parokya or every parish or every iglesia nga ato ang tawag ining bisitahan is dapat na atay intensyon nga ihatag nato atong i-offer nga atong hangyon sa Dios and at the same time i-offer nato atong kaugalingon nga pinaagi ni anang maong bisita iglesia mamahimo nga mabulokon kini and at the same time makadawat katag indulhensya nga gihatag kanato sa Santa Iglesia. And at the same time so every bisita nato sa tawag ining mga simbahan is mag-offer ta og at least isa ka hamana mo tulo ka maghimaya ka Maria o sa ka Gloria kay para yun pagsimba pagduyog sa Ginoong Dios nga tawag ining nag-antos para nato atong simbahon si Kristo. And yun nibisita ta sa maong gitawag og mga parokya sa maong mga kapilya or tawag ini sa mga simbahan nga naay na exposed nga gitawag og Blessed Sacrament kay mo man atong i-adore mo man nga ato ang tawag ining simbahon sagad sa magbisita iglesia priyagaba magsuroy-suroy dili na ang pagbisita sa iglesia dili na pagsuroy-suroy kung dili ang pagbisita kang Kristo sa Santisimo Sakramento sama sa mga apostoles nga miuban kang Kristo nga nag-ampo dito sa tanaman sa Getsemani. So mo na ang atong tawag anang ginabuhat so dapat kung sa kuan pa magtukaw. So ang exposition ana sa bawat parokya kung tawag anang wala ko masayop is from after the sa misa sa tawag ining kanang pag yung Eucharistic institution paghuman sa misa so i-expose ang Blessed Sacrament ibutang dito sa tawag ining side altar
ibutang niya dito ta tawag ining mag-adore. Kay mo man ang panahon na nga ang lawas ni Kristo gibalhin ba. So para kung sa kuan pa ba dito na siya itaral sa tawag anong hukmanan. At the same time ang mahitabo ni ana is muna ang hudyat nga atong gisaulog ang pag-antos sa tuang Ginoo nga Kristo. Anong importante man kini nato? Importante kini nato kining maong gitawag og kasaulugan tungod sa hinungdan nga kita nga mga Kristiyanong Katoliko, importante ka nato ang iyang kamatayon. Ngano man kung dili tawagan nang wala namatay atong Ginoo nga Kristo, wala man tay kaluwasan. Di ba ingon ang Ginoo nga Kristo, St. John chapter 15 verse 5 to 6, without me you are nothing. Kung wala ako, wala mo gitawag og mahimo. So buti pasabot kay kung wala ang Kristo, wa man tay mahimo. So kining mong iyang kamatayon mo ni ang nakapahimong importante sa gitawag og atong paghamdom og kasaulugan ngano man tungod kay sa iyang kamatayon nga atong gihamdom is kita ang tanang tao naluwas, pero ang makadawat og hingpit na kaluwasan kadto ra pong dawat. Kay objectively speaking, yes, gihatag ni Kristo ang kaluwasan alang sa tanang tao, pero gamay man pud ang gidawat. So mo na hinungdan nga magsaulog ta kay importante nato ni. Katong mga Katoliko, importante nato ni kini pagsaulog nato sa Semana Santa, particularly karong adlaw, Huwebes Santo. Ayun atong buhaton ng atoang kung sa kuan pa ba ang atoang tiunay nga pagkakatoliko, atong duyugan ng atong Ginoo pinaagi sa atong paghamdom sa iyang pag-antos, pagkamatay ug ilabi na kining gitawag og pagkabanhaw. Kay dili kompleto ang atoang pagsaulog sa Semana Santa kung tawag ining di nato ni apilan nga mga kasaulugan tanan gikan sa Huwebes Santo, pagtukod sa Eucharistia, pagkahuman yon pag naitawag ang exposition sa matag parokya, magbisita iglesia ta, then pagkahuman pagka Biyernes maghimo sa gitawag og istasyon sa cross. Actually natin mga time nga ato ang magsilbihan dumon ang mga panahon sa mga nanghitabo ang mga panahon na. So mo na nga to ang tawag ining i-present nato sa next nato nga tawag ining episode mahitungod sa gitawag og Semana Santa. Okay, so uban ko ninyo sa lain na pong episode unya or ugma atong ihatag ang mga detalye concerning anong ingon ani nga atong gitawag pagtuong, anong ingon ani nga atong gibuhat. Nganong kita mga Katoliko mobuhat ug ingon ani mga butang sa panahon sa gitawag og Semana Santa. Ug unsa man tong mga kanang sa faith gud nato og kanang sa pangapatuo-tuo kay daghan kay sa Semana Santa daghan kay patuo-tuo. So mo na ang ato ang tagaan og igo nga gitawag og pagtilaw. Okay, sa kanan sa Book Prayers, TV Apolia.com nagipanguluhan gipangunahan sa Catholic Apology International sa mga kabalan sa LCA. Sa mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasupport ng programa. Sir RJ Seno, temporing manamilit kayo yung mingon, Ecclesiam Servire, et Fidem Catholicam Defendere. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Maayong adlaw kay nito na anisab kita kini inyong katuang nga programa sa TV Apolia.com nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. And yun, Sir RJ Seno, bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So kini karon is nga tuang recording sa gabi nato gihimo. Mo nang maayong gabi nga akong gisulti ninyo tungod sa hinungdan nga wala man kay ko signal magud kay diri, and at the same time is dili jud ta makahimo pag live tungod kay ma-interrupt ang ato ang live streaming tungod sa yun kahinay sa gitawag og signal. So yun, and karong adlaw uban ni ko ninyo sa panagisgot sa pipila ka gitawag og mga butang kining mga butang bang dapat atong sige isgutan sa gitawag og mga butang ilabi na sa ato ang celebration karon sa Semana Santa. So question, nganong kitang mga Katoliko nagsaulog man sa gitawag og Semana Santa? Number 1, tungod kay ato ang gihamdom ang pag-antos atong Ginoong Jesucristo, kay ang ato ang pagtuo manggod ang ato ang sentro sa ato ang pagtuo kining kamatayon ug pag-antos Ginoo. So kanang iyang pag-antos, kanang iyang kamatayon, mao na ang ato ang magsilbi pinakadakong importante natong mga Katoliko. Nga naman tungod sa iyang kamatayon, tungod sa iyang gitawag og pag-antos, sumala pa ni Propeta Isaias kapitulo 53 bersikulo 1 hangtod sa 4, pinaagi sa iyang mga labod, pinaagi sa iyang mga pag-antos, iyon nangaayo kita.
nganong kinahanglan man siya tawag ining magantos kay sumala pa ni San Pablo Hebrews chapter 9 verse 22, walay sala nga mapasaylo gawas kun gipaagasan kini og dugo. So man kinahanglan siyang magantos, kinahanglan ipaagas niya ang iyang gitawag og dugo sama sa pag-offer kaniadto sa mga paring mga Hudyo dito sa templo, pag-offer og karnero, patyon ang karnero, isablig ang tawag ang dugo, isip pagtabon sa ilahang sala. So man ang Kristo kinahanglan mamatay tungod sa hinungdan nga kining ato ang tawag ining sala is dili mahiuli ngadto sa Dios kung dili mamatay ang nating karnero o katong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. So mo na nga mituota nga o naghandom ta mituota sa iyang kamatayon nga nangaluwas ta nganuman kay ang gibayran na gud ni Kristo sa iyang kamatayon di lang kay karon nga panahon ang iyang gibayran karon nga mga tao kundi ang iyang gibayran ang iyang tawag anang gilukat gikan sa kaulipnan sa sala kanang ang sala sa gitawag og mga tao ang mga tao nga diin unang natao aning kalibutana si Adan og sa Eva ug sa katapusang tao nga matao aning kalibutana. So buti pasabot ang iyang gibayran forever. Pero ang problema gamay man pud ang tawag ining maluwas tungod kay gamay man pud ang gidawat dili man tanan ang dawat dili tanan maluwas kay dili man pud tanan midawat ni anang maong gitawag og iyang kamatayon. So mao na nga ato ang gi-commemorate ang iyang pag-antos, ang iyang gitawag og kamatayon tungod sa hinungdan nga ang atong pagtong Kristiyano nakasentro sa iyang pag-antos og kamatayon. Kay again, kung wala pa ang iyang pag-antos ug ang iyang kamatayon is wala tayo nakaangkon nga gitawag og kaluwasan. Number 2, nganong kinahanglan man nato isaulog ang iyang magsilbi iyang kamatayon or commemorate ang iyang kamatayon kay nituo kita ni anang dogma sa inkarnasyon. Sa manang dogma sa inkarnasyon, mituo kita nga ang Dios nga walay unod, walay bukog, walay tawag ining lawas kaniadto nakabato nig unod ug bukog ug nahimo kini tinuod nga tawo. Mabito ko nato ang basaon ang St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios pagkahuman ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. So atong hinumduman nga ang nahimong tao dili ang kinaiya nga pagkatao, ang nahimugso sa mahal nga birhen dili ang kinaiya nga pagkatao, kung dili ang nahimugso sa mahal nga birhen ang gibuntis sa mahal nga birhen kadtong ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga mi-acquire, mi-possess ug lain nga kinaiya o lain nga naturalisa aron siya makabato ni ining maong gitawag og kamatayon. Ngano man kay kung pagka Dios lang ang iyang gihuptan or pagka Dios lang ang gihuptan sa second divine person nga mao si Ginoong Jesucristo, dili gid mahitabo nga mamatay siya. Ngano man kay wala may properties of suffering and dying ang tawag ining ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. So man kung pagka-Diyos lang kinaiya ang iyang tawag ining gihuptan, so di gid na mahitabo nga mamatay ang second divine person. Pero tungod kay gusto ba niya luwason ang tao, mabato sa St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave us only begotten son that whosoever believe in him shall not perish but have eternal life. So buti pasabot tungod sa gugma sa Dios kalibutan iyang gipadala niyang anak. In what way? Kinahanglan mahimugso sa usa ka babaye makaangkon og tawag ini nga unod ug dugo sama nato. Mabitaw sa Hebrews chapter 10 verse 5. So malapan ni San Pablo sa pagsaysay niya, before mi anhi ang ato ang Ginoong Jesucristo nga ingon ang Ginoo nga amahan, dili ka buot, dili wa ka mahimuot sa gitawag og mga halad nga mga mananap apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So kanang usa ka lawas nga giandam dili na atong tawagan ng ready-made nga lawas, dili kanang lawas nga giandam lawas na sa gitawag berin kundi dito siya mukuha og unod og dugo aron tawagan ang iluwas niya sa gitawag og tao. Syempre dinis kalibutan ang tanan nga nabuhi, ang tanan nga nahimugso aning kalibutan na based sa human nature is yun, ang tanang nabuhi kinahanglan gyud siyang mamatay. Pero ang pinakasakit nga kamatayon manggod sa tuong Ginoong Jesucristo kay gipaantos gyud siya. Di man kag 5,000 iyang tawag ining samad kanang bingon bitota nga mingon nga to ang mga ginikanan mga magpapas. Sige lang kay dila ra way labod nimo. So nahitabuan lang ang Kristo. Ang Ginoong Jesucristo dila lang yung way labod niya and sumala pa sa iyang pagpakita sa usa ka
Sa mga santos ni abot og not less than 5,000 wounds ang iyahang naangkon sa pagpaantos didto kaniya. So mo na kung ato ang tan-awon, so nahimo siyang tao, kining Dios nga nahimong tao, ang iyang purpose is death. Ang iyang purpose salvation by death. So mo na nga kining nahimugso nga gitawag og Kristo, dili ni lunlong tao, tinuod ni nga Dios. Tinuod nga Dios nga nahimong gitawag og tinuod nga tao. Ngano man kay dili man god kung sa kuan pa ba dili pareha og value ang Dios ug ang tao. So kung ang Dios ug tao dili pareha og value, dili pwede nga tao ra poy ibayad sa ato ang sala. Ang tao nakasala sa Dios, dili pwede nga tao ra ibayad. Ngano man kay again ang Dios ug ang tao dili pareha og value. So mao na nga ang second divine person sa Santissima Trinidad, ang Ginoong Jesucristo, mao gininaog nga himong gitawag og tao aron sarang nga makabayad ang tao sa Dios pinaagi sa Dios nga nahimong tao. Mo na ang Dios gud mismo ang milukat kanato gikan sa gitawag og kasalanan. So katong nahimugso tinuod to nga Dios, magbuto sa ang mahal nga Birhen Maria, gitawag siya inahan sa Dios. Ngano man kay katong iyang gibuntis, katong iyang gianak, dili man to kina iyang pagkatao o di man to kina iyang pagka-Dios ang iyang gianak. Katong iyang gibuntis, ang iyang gianak, mao man to ang second divine person. Mo na ang mahal nga Birhen Maria, tawag siya inahan sa Dios, di ba? Ang iyang titulo is inahan sa Dios o Theotokos o God bearer. Ngano man kay ang iyang gibit-bit sa iyang taguangkan, tinuod man nga Dios nga nahimong tinuod nga gitawag og tao. So mao na nga naluwas ang gitawag og tao pinagi sa kamatayon sa tinuod nga Dios nga nahimong tao. Pero ang problema na namang ginangutanan nako katong pagkamatay ni Kristo, kuan ba dito namatay bang iyang pagka-Dios? Actually kanang question is usa na siya ka tawag ining wrong question. Nganong wrong question man kay ang pagka-Dios ug ang pagkatao dili man siya mo'y nibuhat o dili man siya mo'y ni-act sa panahon sa kamatayon. Dili man to pagkatao tong ni-act sa panahon sa kamatayon. Dili pud to pagka-Dios tong ni-act sa dihang nagbanhaw og mga masakiton. Ngano man kay ang pagka-Dios ug ang pagkatao sources lang siya sa operation nga ginahimo sa being, and that being kay second divine person o divine being siya. Siya ang second divine person. So buti pasabot ang nag-act sa death, ang nag-act dito sa nag-ayog mga masakiton, nagbanhog mga patay, o katong nag-antos, gisakit pagsakto og namatay dito sa gitawag og krus, nag-act dito ang second divine person nga gamit katong nagbanhaw siya, katong nagbuhi og tawag ining patay gamit to ang iyang divinity, iyang pagka-Dios, katong nag-anto siya, katong gikulata siya, namatay siya, gigamit niya ang tawag ng iyahang pagkatao. Pero usa lang ang mi-act nga gamit ang iyang pagka-Dios ug iyang pagkatao ug katong nag-act katong mibuhat ang second divine person. So mali nang bingon, namatay bang pagka-Dios, namatay bang pagkatao? Mali na siya nga klase nga question. Nga naman kaya again tungod kay ang pagka-Dios ug ang pagkatao dili man maoy ni buhat sa tawag ining buhat sabi kun dili sources lang man siya sa buhat sa usa ka nga i-act sa usa ka gitawag og being. So mao na nga ang namatay dito sa krus ang persona nga Dios. Ang nagbitay dito sa krus ang persona nga Dios. Kadtong nag-antos, nagpakamatay, ang persona to sa second divine person nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Again, kung dili to Dios ang namatay sa krus, wala gyud tay tawag ining kaluwasan. And nahitabo ang tanan literally. Di gito pwede nga mahimo nga figurative to ang tawag niya pagkamatay. Literal gito nga namatay siya. So buti pasabot ang kamatayon gisgutan nito. It was a separation of the body and soul. So pag nagbulag to sa lawas ug sa gitawag og kalag, sa motong kamatayon dito cessation of existence sama sa giunahon sa uban. Dili usa ka to ka separation of the body and soul. Makita man nato sa 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20, di ba? Ang iyang tawag ining lawas gilubong pagkahuman katong iyang kalag nagwali dito sa limbo. Yon. So mo to ang death. So katong lawas sa gilubong, lawas to sa Dios. Tinuod nga Dios, tinuod nga tao. Katong kalag nga nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo, tinuod to nga Dios o tinuod nga tao. Pero ang question, kinsa ang namatay? Ang namatay ang second divine person. Mali nang moingon ta nga unsa ang namatay. Nga naman kay katong unsa ang nature is dili man siya mo ini-act sa death
suffering and death. Dili man siya mo ini-act sa pagbanhaw sa mga patay o pag-ayun masakiton, kundi ang nag-act isa lang ka second divine person. Isa lang ka divine person, mga mauto ang second divine person. Man kita mga Katoliko, importante ni para nato nganuman kay kining ato pag sa ulog sa Biyernes Santo, nganuman kay kanang ato makit-an nga ginaposisyon sa sinsya na makaya kay isipon ko. Kanang ato makit-an nga ginaposisyon nga tawag ining imahin sa atong Santo Kristo, sa atong Ginoong Jesucristo. Nagpadayag ka na nga naghatag ka na ito dapat pagpamalandong nga dapat unta kita gipatay, dapat unta kita gilansang, dapat unta kita gitawag ining gipatiran ug uban pang pamaagi sa pag-antos tungod kita may nakasala sa Dios. Pero giako kana sa second divine person aron kita gitawag og maluwas. Muna sa panahon sa Biyernes Santo is dapat yun mamalandong ta. Ngano man tungod kay gibuhat sa Ginoong Dios nga giluwas kita niya pinaagi sa iyang gitawag kamatayon para kita mahinuklog sab nga pinaagi ni ini mo cooperate kita sa kaluwasan nga gihimo sa second divine person. So mo na karon panahon na sa panahon sa gitawag og Biyernes Santo atong pamalandong sakto. Actually nagsugod gid sa Huwebes Santo ang tawag ni activity sa whole Semana Santa. Nagsugod siya kung atong tan-awan ba nagsugod siya is atong the institution of the Holy Eucharist pagkahuman ana exposition but pasabot nga tibuok gabi nga yung giubanan nato ang Ginoong Jesucristo nga natong panahon nga nasa sa ang sa pagdakop kaniya ug lutuson sig sakto pagdakop sa iya every hour na ay tawag ining mga nanghitabo gikan sa alas 12 sa gabi hangtod na pagka alas 3 sa hapon pagka gitawag og Biyernes. And hopefully makahatag tang mga ginagmay nga mga pagpamalandong ni anang panahon nga naman tungod sa hinungdan nga importante kaayo na nato kining mga nanghitabo karon importante kaayo nato kini alang sa atong pagtuo nga naman kay tungod sa iyahang kamatayon again nangaluwas kita kay ang sentro sa atong faith, ang sentro sa atong pagtuo ang Kristo nga gilansang sa krus. Mabito kita mga Katoliko every tawag ining kwan every churches na agyon ay crucifix or cruci and then fixus pasabot katong cross nga naay lawas nga nagbitay pasabot ana nagrefer na sa tuang Ginoong Jesucristo nga naman kay again ang sentro sa ato ang faith, ang sentro sa tuang pagtuo ang Kristo nga namatay kipaantos gilansang dito sa krus. Kung wala ang iyang kamatayon, kung wala siya namatay sa krus, dili kita makabaton og kaluwasan. Wala kining maong adlaw ato ning gitawag og i-celebrate isaulog ang maong gitawag og Pasko sa pagkamatay sa Ginoo uban sa dakong pagpamalandong ug uban sa dako nga responsibilidad nato nga motubag kita sa iyang tawag nga ayon mosunod kita sa pag-antos pag-usap pinaagi sa pagdikay sa atong mga sala and at the same time paghatag po pagpamalandos ng kaugalingon kita mubalik sa Ginoong Dios pinaagi sa pagdawat niya sa pamaagi niining maong gitawag og mga sakramento. Okay, so yun dili sa taingon nga magtaas og gatawag anong stream or sa atong content kanuman kay kini panahon sa gitawag og pagpamalandong niya mubalik kita sunod nga panahon for our regular program na nato. Okay, sa ngalan sa Tibok Verso sa TV Apulia.com ito gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubalan sa LCA sa nang mga Katoliko nagasubaybay nagatabang nagasuporta ning mga programa kini yung ubos nga lagad ug gisun sa pagtong Katoliko sa Argeseno temporaryong manamil kinyog miingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi kintanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.